Magsugod na sab ang laing hugna sa payout alang sa 5,000 pesos nga cash relief assistance sa mga tricycle driver sa Davao Region. Atong sayra ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil? Sara, karong April 16, Huwebes, sugdan ang pagpanghatag na kining payout alang sa cash relief assistance alang sa mga tricycle drivers sa Davao Region. Samtang ang payout sab alang sa mga public utility vehicle drivers ug operator ipahigayon gilauman sa katapusan sa bulan sa Abril. Natapos na ang pagpanghatag og tag 5,000 pesos nga cash relief assistance ubos sa assistance to individuals in crisis situation o AIC sa DSWD ngadto sa mga kwalipikadong tricycle drivers sa Davao Region. Apan Diri sa Davao City, naay confusion with regards sa listahan o nainatexan, na dili nateksan. At tuloy ka ng text nga na dili na sa mo hakikan, no? Dili na sa mo, sa LGU na siya. There are also confusion in Panabo, as pareha sa Davao, nga basta lang dipila, nga wala ni agi sa LGU nila para magpanista. nahisgutan na matud pa kini nga mga hitabo tali DSWD 11 ug LGUs. Busa dunay ipahigayon nga special payout sa mga toda sa mga munisipyo. Ang schedule sa payout himuon karong April 16, 17 ug 18. Gawa sa AIC sa DSWD, duna say ayuda gikan sa DOTR pinaagi sa fuel subsidy. Diin ang mga benepisyaryo mao ang PUJ drivers, lakip ang operator, modernized public utility jeepneys, PhilCab, taxi, public utility buses, minibuses, modern and traditional van, TNVS ug school transport. Because the PUJ drivers are already covered by AIX, they will be receiving a lesser amount, no, to have an equitable distribution of the funds of the government. So, kadawat naman sila po og 5,000 sa DSWD for under fuel subsidy, naagya po sila madawat but to the tune of 1,500 pesos na lang. 5,000 pesos ang madawat sa operator sa matag unit sanglit wala sila'y apil sa AIC sa DSWD. Ang bag-ong narehistro nga dunay bank accounts o e-wallet, diretsyo na sa ilang accounts ihulog ang fuel subsidy. Ana sa 13,000 ka operators ug 6,972 ka drivers ang gisumite sa LTFRB 11 ngadto sa central office alang sa validation. Dili pa kini ang pinal nga ihap. Sa TNVS drivers, ang Transport Network Corporations ang direktang nagasumite sa ihap sa ilang drivers sa central office sa LTFRB. Gilaumang sa April 28, 29 ug 30 ang payout sa ayuda sa PUV drivers. Sara, alang sa mga tricycle drivers sa mga munisipyo sa Davao Region, no, magulat sila sa abiso sa ilang mga LGU sanglit ang listahan magikan sa mga local government units. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.